The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed, and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Colossians 3:16-17. Let the word of Christ dwell in you richly, in all wisdom, teaching and admonishing one another in psalms and hymns and spiritual songs, singing with grace in your hearts to the Lord. And whatever you do in word or deed, do all in the name of the Lord Jesus, giving thanks to God the Father through Him. Proverbs 8:17. I love those who love me, and those who seek me diligently will find me. 1 Chronicles 16:11-12. Seek the Lord and His strength. Seek His face evermore. Remember His marvelous works which He has done, His wonders of the judgments of His mouth. Psalm 62:8. Trust in Him at all times, you people. Pour out your heart before Him. God is a refuge for us. Psalm 34:1-4. I will bless the Lord at all times. His praise shall continually be in my mouth. My soul shall make its boast in the Lord. The humble shall hear of it and be glad. O magnify the Lord with me, and let us exalt His name together. I sought the Lord, and He heard me, and delivered me from all my fears. Before we start our Bible study nining adlaw, gikinahanglan nga atong susihon ang atong tagsa-tagsa kakalag kung nanaba kitay mga sala. Kining mga sala mahimo lamang babag sa atong pagabuhatong pagtuon sa pulong sa Dios busa. Atong isugid kining maong mga sala. All our sins o tanan nga mga unrighteousness and iniquities pinagis paggamit sa 1 John 1:9 principle na nagaingon, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. For you unbeliever, the issue you are facing is not confession of your sins, it is faith alone in Christ alone. Acts 16:31 againgon. Believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Busa sa hilo magandam tas tong kaugalingon. Let us pray. Balaan na mo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo nining lain sa mga higayon nga imong tagana kanamo, imong gigahin alang kanamo imong mga anak sa pagpadayon sa pagtuon sa imong mga pulong. Mali kami ning adlaw, kintanan grasya nga mo pahimuslan. Salamat sa imong pagtudlo, sa imong kamatuoran, pinagi sa bala ang Espiritu Santo. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Padayon ta sa atong giduputan nga title o tun-anan. In fact, it is part of the doctrine, part of the Word of God, how to handle crises in life, God's way. Saan na ito pag-atubang, pag
atiman o pagsagubang sa mga krisis sa kinabuhi. O kini magamit lamang nato ang mga paagi sa Dios. God's way. Unas tanan, problems cannot be avoided while we are still alive in this world. Dili gyud kalikayan. They also cannot be solved without learning the solution to those problems. Now, ato namang gi-establisar ang kamatuoran nga problems are inevitable while we are still alive. So if we have problems, then that means we are still alive. So dili kalikayan ang mga suliran. Ang mga solusyon ni mga suliran are best understood when problems are defined. So kita nga mga magtutuo ni Ginoo Jesucristo manduan diha sa balaang kasulatan not to avoid or to choose not to have problems, meaning denying problems. Dili kita maka-deny. So it's important to learn the Word of God bahin niini. Mo nang kita dupot niining atong gipangisgutan bahin niini nga kagahapon atong gihisgutan ang bahin gihapon sa rejection kanibang isalikway ka sa imong mga hinigugma, imong mga suod sa kinabuhi o na nga kung ikaw way pulong sa Dios ang imo ra yung magamit mao ang imong pagbati. So mo sinta ka mo kanang liskuhag kadayon ginamit ang imong pagbati. So you become a loser. You're miserable. You become a miserable person although you are saved. Luwas ka. Kaya ni dawat ka naman kang Jesucristo ng imong manluwas apan sa ikaduhang bahin sa plano sa Dios wa ka man mo tuman o magasunod sa mando sa Dios nga patubuon ang atong kalag. So therefore wala kay magamit nga pulong niya. So ato usab nga gitukbil kagahapon ang bahin sa kamatayon, di ba? Mitukbil kita bahin ining kamatayon nga kadiyot lang God kaya ato kining susihon pag-ayo kining mga butanga. Kay we have to sort out all these things that we have been discussing about, all the divine assets nga gikinahanglan natong gamiton o atong pahimuslan aron kita makalikay nga mahimong mga pildiro. So when it comes to our spiritual life, we have to use God's word now. So mao tong atong hisgutan, we even touched again the subject of death, that in phase 2 kini ato karon nga panahon, phase 2 is believer in time. Once the believer makaabot na siyang tumong nga mao ang espirituhanong paghamtong, spiritual maturity, he becomes an invisible hero, a winner believer. Kaya nga naman, iya mang gipahimuslan ang mga divine assets, pinagi sa iyang paggamit sa iyang positibong bahin sa iyang kabubuton. So, a believer's time to go home, meaning physical death, is a matter of God's perfect decision. It is God's sovereign decision, gibasihan kini sa iyang pagkamasaligan, iyang integrity. Ang nagalangkob nini mao ang iyang tulo ka mga kinaiya nga hingpit nga pagkamatarong, perfect righteousness, hingpit nga hustisya, perfect justice, ug hingpit nga gugma, perfect love. So kining tulo. Now, ato usab nga
pahinumdum kanimo nga what the righteousness of God demands, the justice of God executes, right? So mo na nga ato kining ipadayon kining bahina. So what should the believer do before God takes him home? Sa dili pagid siya kuhaon sa Dios. Of course, prepare. Kini atong gibuhat. This is the process of preparation. Prepare ourselves by utilizing God's opportunity. Labihan kadaghan sa mga divine assets. Nagisangkap sa Dios. Wa gyoy hunong ang pagsangkap sa Dios kanato. You see, God is in the business of providing His children all they need. Dili kay all they want, all they need. O atong gisgutan nga sa dili pa kita kuhaon sa Dios physically or the rapture, whatever comes first. It's either unsay mao na rapture ba o physical death. Now when it comes to physical death, what is the best part in the meal? Ako ang gipungutana kagahapon. The best part in the meal is the dessert, ang sirgana, which is analogous to dying grace. So, again, we said that no one knows when God takes any person from this world. Only God knows. Ang Diyos ra. Siya may nagakupot sa atong tag sa kinabuhi. So when a believer dies physically, ang plano sa Diyos sa iyang kinabuhi, nahuman. It's over. And that every time kuhaon ang usa ka magtutuo, gikan ini kalibutan natin, that is the right time nga kanang perfect timing sa Diyos. Numdumi, God's timing is perfect. Now, if a believer has been fulfilling God's plan in his phase 2, then physical death for that believer is the most beautiful experience. Kaning giingon og dying grace. Akong saksihan gyud ang mga magtutuo nga nakaagi niining dying grace. Hanoy kaayo ang ilang kamatayon. Hanoy smooth kanang maayog yung pagkahiluna sa Dios. That's dying grace. Apan ang usa ka magtutuo nga loser nga nagatubang siya, dili dying grace ang iyang giatubang. Is unsa? Sin unto death. Sala nga makamatay. Sin unto death. Mao na nay katapusan nga pagdisiplina sa Dios sa usa ka magtutuo nga masinupakon o masupilon sa iyang kabubuton, wa makatuman sa kanang tulumanon sa pagtuman sa plano sa Dios ang kinabuhi. He failed his life that God has prepared for him, and so nagatubang siya og sin unto death. Makalilisang kuyaw kining maong sin unto death. Kung masaksihan nimo ang usa ka tawo nga dili magtutuo, grabe yun ang dili magtutuo. Bisan gani ang magtutuo apan kanang loser believer. Okay? So mao na nga atong makita dinhi malantaw na to nini. If a believer has been fulfilling God's plan in phase 2, then unsa kanindot, it's a most beautiful experience ang iyang agian, dying grace. He approaches death with eagerness. Naginaminam siya because he is a winner believer. Tiya mo na. But a fragmented believer, na iba na kung sabot na sabot, fragmented believer approaches death with no eagerness. Kahadlok na noon. No love of dying. Wag yun siya
gugma. Kanang gatubang siya kamatayon. The physical death of a church-age believer depends, nag-aagad lamang sa integrity and sovereignty of God. A winner believer is not afraid of physical death. Dili. Huwag yun siya kahadlok. Naginam-hinam noon siya. Kaya mo na to'y at laging gingon nga desert sa iyang kinabuhi. The physical death is part of the same package of God's plan. Kay sama ramaning kining kinabuhi o kamatayon is part of the same package of God's plan. Sabtagi na. Apan ang usa ka karnal nga magtutuo, obviously is afraid of death. Kay dili siya andam. See? A spiritual believer, on the other hand, is eagerly looking forward to come face to face with God. O, ito akong giingon mo nga nung mahadlo ka man nga, death for a believer with doctrine or a winner believer is going to sleep. And who is afraid to go to sleep? Going home. And who is afraid to go home? To come face to face with God. No, who is afraid to come face to face with God? You see? So a spiritual believer is eagerly looking forward to come face to face with God. Naong sa naong nagong ka sa Diyos. Kaya ang panahon sa usa ka magtutuo, a believer's time, manner, and place of this death, madeterminar lamang kini sa hingpit nga pagkaunsa makagagahom sa Dios is determined only by the perfect sovereignty of God. Ang tanang mga magtutuo nga mamatay will come face to face with God. Ug ang kamatayon sa usa ka magtutuo gibasihan kini sa desisyon sa Dios. God never make mistakes. No, He never makes mistakes. Di gyud mapakyas o masayop ang Diyos. He's perfectly fair. Now, there are people who die in the midst of bisan ganis talwa sa pagkamaayong panglawas. And there are those who die in the midst of poor health. You see, nagkanlain magod ang kamatayon nga moabot sa kanlaing mga tao. So, it is God's perfect decision to take a believer home. Iyan ni, hingpit kining iyang desisyon. And God perfectly knows all the facts. Sayod gyud siya tanan. Nya ayaw kalimtin eh. We can never question a believer's death because if we do that, it is blasphemy. Pagpasipala ka na. You see? Wa gyud tay katungod. Kana nagpasabot that you question God in His omniscience and integrity, which you cannot do that. Now, let me say this again. Let me say this again. Dying is part of the plan of God. Since death is God's perfect decision, there is no reason to be afraid of it. Sabot ka. Wa gyoy kanang wa kay katarungan nga ikaw mahadlok niya na. Siya gisulti sa 1 Corinthians 15:55 and 57. O death, where is your sting? Kining sting ato ni hubad sa Bisaya murag la. You see? Oy kamatayon, hain naman ng imong la. O ino natos Bisaya kanang maong bersikulo. So, death of a believer, ang kamatayon sa magtutuo, is never an accident. Kadungog ka, dili gyud may tabong aksidente. Death of every believer is God's victory. Iyang kadaugan.
sa Dios. Sa diha nga usa ka magtutuo mamatay, that means he gains the profit, victory. Now, kining kadaugan iyaha sa Dios. And it has been given by God's grace regardless if the believer is a winner or a loser. Now, samtang iya patan ining kalibutan na, kitang mga magtutuo are going to be tested, pagasulayan. Sulayan sa Dios ang atong pagtuo. God tests our faith. Gusto? Asa gyud kutob unsa nakalawma, unsa naka lapda, unsa nakatasa. You see? So, bahin sa kamatayon gyapon, Salmo 116 versikulo 15 nagaingon, precious in the sight of the Lord is the death of His saints. Now, of course, usa lang na nga kanang paagi nga kanang muigsit, okay, mugawas na ang magtutuo gikan ning kalibutan na. It's either, ako ang gingnan nga, it's either the rapture or physical death. O unsa may mauna. Ang rapture na iba ka naman 1 Thessalonians 4:13 na nagaingon man. The Lord Himself shall descend from heaven with a shout, with the voice of the archangel, and the trumpet of God. And the dead in Christ shall rise first, and that we who are alive and remain shall be caught up together with them in the clouds, to meet the Lord in the air. And so shall we ever be with the Lord. Now, ako balik ta sa kamatayon. Get this. We can never question, dili kita maka-question sa kamatayon o sa kamagtutuo tungod kay kung ato ka ng buhaton kana usa ka pasipala. So, mao na nga ato gayud ng timanan. Death is just a stage in life. Death of every believer is God's victory. Ako kanang gingnan. In fact, it is a believer's promotion. Promotion na niya. Siya nga kanang mananaog nga magtutuo, believer, winner believer. Promotion na kana niya. Psalm 116:15 again, precious in the sight of the Lord is the death of His saints. 1 Thessalonians 4:13 na ako na po ning i-quote ning pagbalik. We don't want you to be ignorant, brethren, about those who fall asleep. O unsa man ning fall asleep? Mamatay. Or to grieve like the rest of men who have no hope. Now, grief. Okay, grief. Kanibang pagbangutan. Grief is legitimate, of course. But for us believers, alang ka natong mga magtutuo, ang atong pagbangutan, atong nasandig diya sa pulong sa Dios. Gamao ang atong paglaom. Our grief is leaned on Bible doctrine, which is our hope. And for those who are left behind by a departed brethren, life must go on. Ngano man, must go on man. Because God's plan for your own life is not yet over. Ana, wa pa mahuman. So, padayon sa imong pagkinabuhi. Ubos sa plano sa Dios. So, for the believer who dies, he must stand on God's word. Barog yun siya. That he now is in a state of unsa? Absolute, total, perfect happiness. You see? Alang sa magtutuo nga namatay. Nga
kanang winner believer. He must stand on God's word nga siya, anaan na siya sa iyang kahimtang. Absolute, total, perfect happiness. So, hingpit na ng kalipaya. Just imagine. Romans 12:15, grieve with those who grieve. Be joyful with those who are joyful. 1 Corinthians 7:30, there is a time that will come to believers that they will not grieve. Ecclesiastes 3:4, there is a time to weep, a time to mourn, a time to dance. That means there is always a time for everything. Ito? Now, kining maong topic nga itong gisgutan, related kini, may kalabutan kini sa atong main subject or doctrine, which is problems, crisis in life. Right? So, di nilang una kita kutob karon, ining adlaw ato ning ipadayon ugma. Ayaw sipyat sa pagsunod sa sumpay niini. Aron daghan kag mapupo nga mga pagtulunan gikan sa pulong sa Dios. Magampo ta. Ama na mong langit noon, salamat nining grasya nga mong ipahimuslan. Salamat o Dios sa imong pagpatinaw kanamo bahin nining mga butanga. May tungod sa mga krisis, mga pagsulay, o nitandog kami bahin sa kamatayon, sa kamagtutuo. Salamat sa imong paglamdag kanamo nini pinagi sa pagtudlo kanamo sa bala ang Espiritu Santo. Dada kami pagbalik ugma dinhi aron kami makapadayon sa among pagtuon sa imong kamatuoran. Pinagi nini nga among Bible study through the YouTube ubos sa Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.